Mga kapaglaom, have you ever given your best to Jesus? And what has been your greatest motive to give your best to the Savior? Yes, mga kapaglaom, join us as we grow deeper in our gratitude to the world's Redeemer here on Let's Pray Pilipinas live in Cebu. Good morning, mga kapaglaom, and happy day of rest alang kanatong tanan. And once again, welcome to Let's Pray Pilipinas, where you don't have to pray alone. It's certainly a blessing to be with you again on this holy Sabbath day, right, Kapaglaom Renan? Yes, Kapaglaom Giselle, happy Sabbath din ha ninyo sa studio. Kapaglaom Pastor, happy Sabbath po nimo. And of course, sa ato ang mga tiga sunod. No, happy Sabbath sa tanan nga naa sa television o nga naa po sa ato ang social media. And mga kapaglaom, although we are separated by lands and seas, yet nothing can separate us from the love of God. And we should know that, mga kapaglaom. Amen. Before going further, mga kapaglaom, amo kamo ginaimbitahan sa pag-ampo, magpangamuyo kita. Let us pray. Our great God, once again, we thank you for the gift of the Sabbath. We thank you also, Father, for a vibrant gift of life. Amen. And in spite of the crisis around us, still your love extends to each one of us, both here in the studio and the staff, and together with those who are listening in their radio sets or television sets, yes, and through different media outlets. Thank you, loving Father, for your constant blessings and the protection of the holy angels. And above all, thank you for the gift of salvation that we receive now and forever. Because we ask this in Jesus' name. Amen. Amen. Thank you so much, Amen, Pastor, for opening our program with a wonderful prayer alang sa itong mga kapaglaom. Mga kapaglaom, once again, amo kamo gina-welcome sa itong matahong nga programa, matag adlaw, no? Let's Pray Pilipinas, mga kapaglaom. Still, kami magapadayon sa pag-inampuay. Kita magpadayon sa pag-inampuay, mga kapaglaom, sa bisan unsay, exactly, mga kalamidad, kapaglaom Pastor, Amen, sa kasakit o sa kalipay, mga kapaglaom. We are one in you, or with you in prayer. Kung kamo naglantaw sa inyo hanga G sa Channel 37, maayong adlaw and happy Sabbath day, mga kapaglaom. Og daghan salamat sa inyong pagsuporta. Kung kamo naglantaw po sa inyo hanga Facebook Live, ayaw kalimot, mga kapaglaom, sa pag share sa to ang programa. Yes, very important. No? Kato mga kapaglaom na to, nga nagninahanglan yun og pag-ampo, kapaglaom yes, pa. Sir, exactly. Doon natin hotline numbers, mga kapaglaom, kita ubos inyo ang TV screens and cellphone screens. So, ayaw kalimot sa pagpadala. Sa bisan unsay mga request ninyo, mga kapaglaom, palihog i-text o itawag na or comment sa to ang comment section. Doon natin hotline numbers makita sa inyohang mga screens again. And thank you very much for your support, mga kapaglaom. And of course, Kapaglaom Giselle and Kapaglaom Renan, we welcome our regular viewers, of yes, course, as well as those who have just tuned in for the first time. Mga kapaglaom, kung naamoy mga prayer requests, nga dili na ninyo gusto nga i-air na mo, palihog, butang ilang og confidential, ipadala gihapon sa amo na kay ang amo mga prayer partners mag-aampo sa inyo off air. That's right. Yes, that's right, mga kapaglaom. And surely, we know, mga kapaglaom, that our God is faithful to His promises. And karong si Manaha, daghan na pong mga gitubag ng mga pag-ampo ang ato ang paminawon. And mga answered prayers as usual, mga kapaglaom, ato ang daigon yun ang Ginoo, no, for what He has provided for us and the answers that He had provided for Amen. Our Amen. Prayers. So with that saying,
Kapaglaom Giselle, atong tabangan sa pagbasa katong i-recall nato tong mga gipadala nga prayer requests and tan-aw nato kung giunsa sa Ginoo pagtubag o pag-ampo. Mahimo ba nimong sugdan? Yes, let me start off Kapaglaom Lucy May Bukayan of San Miguel Ligan City, mga Kapaglaom. And December 5, nagpadala siya sa iyahang prayer request, mga Kapaglaom, alang kang Gideon Undap, alang sa iyahang fast recovery sa US Kapaglaom Pastor and Kapaglaom Renana na admit siya dito because sa iyahang mga complaints, no, sa iyahang ginapamati, sa iyahang panglawas, labi na sa iyahang abdominal pain. Og nag-underwent na siya surgery before sa Guam alang sa iyong abdominal obstruction. December 8, mga Kapaglaom, nagpadala siya iyahang praise reports nga we would like to request for a prayer of thanks because praise God og salamat kaayo sa atong mga pag-ampo, mga Kapaglaom, because Pastor Gideon Undap was discharged from the hospital with complete healing. Praise the Lord for that, no? At praise God. Salamatan gyud nga atong mga Kapaglaom are praying with us always. We have also coming from Jane Ramada Rayon og gikan kini siya sa Anhawon, Bulua, Cagayan de Oro. Mga Kapaglaom, December 2, nagpadala siya ga prayer alang sa mapadali unta ang proseso sa iyahang stainless, sa iyahang spine, ugunta makabalik na siya sa normal nga paglakaw, no? December 3, pagkaugma dayon, mga Kapaglaom, praise God, tungod kay nahimong libre Kapaglaom Pastor and Kapaglaom Renan. Wow! Mga MRI o mga x-rays nga ginibuhat sa iyaha. O not just that, sponsored pa yun sa government, iyaha nga stainless, iyaha nga spine. And we praise the Lord for that, mga Kapaglaom. Also another, gikan kang Rineta, sa Biko of Poblacion, Taytay, Palawan. Mga Kapaglaom, nagpa-apil siya pag-ampo alang sa iyahang apo nga si Kent Darl Maladika nga unta. Maapil nato siya sa pag-ampo o sa duna siya third born screening na unta mag-negative ang resulta o ang ma-detect sa doktor, no? December 7, mga Kapaglaom, nagpasalamat siya tungod kay nag-negative si Kent Dar sa iyahang born screening. O nagpasalamat siya labaw sa tanan sa ato ang Ginoo, mga Kapaglaom. Kapaglaom Renan, basin doon na pa'y additional nga praise report. Mm-hmm. Yes, naa Kapaglaom Giselle, ato ang i-recall ang katong gipadala ni Kapaglaom Madeline gikan sa Davao de Oro. Niadtong December 8, mga Kapaglaom, nagpadala siya og prayer request kaya iyahang concern nga unta ma negative ang swab results sa katungat sa swab test rather. And tuod man atong pag December 10 dayon, pasalamat sa Ginoo kay ang ato ang mga pag-ampo gitubag sa Ginoo and that ang results kay negative gyud pod ana nga time. So truly nakasabot gyud ang Ginoo sa need and iyang gitubag ang kanang nga pag-ampo. Kauban sa pagtubag niya sa pag-ampo ni Cordelia Esmalde Natavio, mga Kapaglaom, gikan sa San Jose Diego City. Kay niadtong December 9, nagpadala po siya og prayer request para ni baby Nathaniel Katulong. Nga kaning muragikan magud ni siya na hospital and report siya nga nakagawas na po sa hospital ang baby. So, atong daygon ang Ginoo kay iyang giayo ang kaning bata, no? So, mga Kapaglaom, basing naapa mo yung mga daghan diha ng mga papasalamat dito sa Ginoo, mga gitubag ng mga pag-ampo, palihog ko ay padala na ninyo sa mga hotlines nga makita ninyo dinha sa inyohang TV screens. Aron masayod po ang tanan kung giunsa sa Ginoo pagtubag ang inyohang mga pag-ampo. Di ba, Kapaglaom Giselle? That's alright, Kapaglaom Renan. Salamat sa pagpahinumdom sa ato mga Kapaglaom ni Ana, no?
And karon magpadayon ta mga kapaglaom atong sugdan sa pagbasa ng ato ang mga prayer request nga inyuhang ipadala dinhi sa Let's Pray Pilipinas sa program mga kapaglaom. We have here coming from 1055 nga sender nagpaapil sa pag-ampo alang sa iyang complete healing alang sa good health kanilang tanan ug unta masulbad na pud kapaglaom pastor kapaglaom renan ilahang mga problema labi na sa financial no. Og na po ya prayer request 3081 nag-appeal siya pag-ampo alang siya nga mother siya hapod niya tita Pendon nga unta ma okay ang resulta sa iya nga CT scan mga kapaglaom og apil na ang iyang mga lab tests mga kapaglaom. We will also pray 6422 mga kapaglaom alang kang Melgi Marciliana gikan kani sa tala or Taguluan SDA Church mga kapaglaom. Please pray alang sa ihang sister nga si Gretchen Marciliana nga anaa siya karon sa Regional Hospital sa Cotabato tungod kay duna siya critical nga kondisyon nga ginapamati mga kapaglaom. Hinaat ato silang maa tabangan ug maubanan sa ato mga pag-ampo karon. We have also a 6950 mga kapaglaom alang kang yang anak no nga si Dodong Lumo nga unta makatulog na siya og hapsay or kining tarong iyang pagkatulog no og mga kapaglaom hatagan siya og malinawon nga panghuna-huna tungod usa siya ka frontliner og si kapaglaom Daryl Pakapod og ang iyang manghod nga si Edwin nga unta malikay sila kanunay or mabalik sila rather sa kanunay sila gabalik-balik sa ospital no og kanunay pud unta mataag hatagan uga maayong panglawas makapaglaom mo gud ni ang pinaka importante og gikan kini ka kapaglaom maleklek sa Pisaan Bonifacio. Last but not least makapaglaom 6524 let us pray alang kang Lola Trinidad. Please pray alang sa iya nga health mga kapaglaom. She's turning actually 100 years old this December 24. God willing, mga kapaglaom. Og dako gyud ni nga edad kapaglaom, Pastor. And we praise the Lord for that great number nga gihatag sa iyang life. No? Now let us pray and we invite you to pray with us now with kapaglaom, Pastor Pagunsa. Okay, with pleasure. Let us bow heads, mga kapaglaom. Our Father God, we commit ourselves to you before we bring our voices to the throne of grace. Amen. And we are glad, loving Father, that by so doing, you have also cleansed us from all our mistakes and unrighteousness that we have done, so that our prayers will be given and a positive answer according to your will. And we have, Father, your sons and daughters who needs your healing. And we are asking for your presence to the family of Ruby, that somehow they will receive good health for the whole family, and also ideas and process that they can have also their financial needs to be answered by you. And we pray, loving Father, also for Sister Pindon, that somehow her CT scan will be negative for all the things that is being done to her. And we pray also, Father, for Sister Melgi Marciliana. Her request, her sister Gretchen Marciliana, please visit her in the hospital because she is in critical condition. We don't know what is her sickness and the causes, but you know for sure that she needs your healing. And we pray also, Father, for Brother Daryl Paca and Edwin, yes, that somehow they will be
guided accordingly, and they will be free from this virus. And of course, we are happy that you have answered their request. Lord, in a very special way, we thank you that you have guided Lola Trinidad, yes, since birth, mm, in her life, and until now, she is enjoying your blessings, amen, enjoying serving you day, yes, by day, and praising you night and in the morning through family worship. And now, Father, we are happy that she will be celebrating her 100th years of existence in this world this coming December 24. And that is her desires and the family's desires, that she can reach it. And through your grace and power, of course, Lord, please grant their request. Thank you, Father, for hearing our humble request. In Jesus' name, amen. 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 Thank you, Pastor. All right, so thank you, Pastor. All right, well, kapaglaom just tell na apatay mga dungag ng mga prayer requests, no? Nga gipadala. So ako pud ning idungag, mga kapaglaom, atong basahon gikan ni sender 1124, ang iyahang tiil, mga kapaglaom, na tunok and karon na siya'y tetanos, so gahubag na ni, and ato siya iampo, mga kapaglaom, no? Nga unta makalingkawas ang gid siya ani nga challenge. And also atong i-appeal sa pag-ampo si sender 5607 para ni Marjomar Tumakas, kay duna siya'y tumor sa iyahang ulo. Apilon po nato sa atong mga pag-ampo si sender 4160. Naa siya'y mga financial obligations, mga kapaglaom, nga ganahanan niya i-settle. And naghinaot siya nga unta tandugon ng pod sa balang espiritu ang katong asa niya dapat ihatag ang iyang mga obligasyon, yes, nga unta mubo-mubo lang pod, nga dili pod ina nakadako ang iyang dapat i-settle. Ato pong i-appeal sa pag-ampo si sender 0319, kay tuwa siya sa Medidas Hospital, mga kapaglaom, and mubo iyang potasyum. Nitaas ang iyahang creatinine o ang iyahang uric acid, o sakit ang iyahang likod. So ato siyang iampo nga maayo na unta siya by the grace of God. Amen. And ato pong i-appeal sa pag-ampo si sender 1857, si kapaglaom Eden, and iyang paghangyo is special prayer para sa iyahang papa nga si Elias Arances. Unta, maulian na daw sa iyahang balatian, kay magdugay na kayo iyahang ubo, and hangtod karon wala pagyapon na ulian, napot siya yung mga kidney ailments nga atong dapat ipag-aampo, mga kapaglaom. Lastly, atong i-appeal sa pag-aampo si sender 6759, and ang iyahang request kay para sa iyahang igsuon nga si Johnny, nga naapoy sakit, wala man na-specify din ni kung unsa, but ilang pag-ampo lang yun nga maulian na unta siya. So I hope you were able to take note of it para makuyugan minimo or ninyo rather sa pag-ampo with Pastor Elmer. Sige, mag-aampo kita, mga kapaglaom, mga igsuonan. Amahan na mo nga naaka sa kitaasaan sa mga langit, niining igpapahulayng adlaw nga balaan, pangalyuko kami sa imo atubangan ni ining panahon nga naay mga anak nimo lalaki o babae nga nanginanglan sa imo nga tabang gyud, amahan. Labihin na ang ilang mga health problems, hinaot pa nga kini matagaan o igo nga mga solusyon suno sa imo nga kabubuton. Amo gidala sa imo Ginoo ang among igsuon nga natunok o karon nag-titanos, apan salamat kami nga pinaagi sa mga doktor, gitagaan mo sila kaalam, ma-intervene, mapakgang o matapna ini nga sakit, hinaot pa nga magiging kumplito ang iya nga pag-ayo. Amo sa kitala sa imo Ginoo si Marjomar Tumakas, hinaot pa nga tabangan mo pod siya kay naapoy tumor sa iyang
ulo, hinaot pang tagaan mo og pamaagi nga sila pod makabaton o yes. pag-ayo, labihan na sa ila pod makinanglanon adlaw-adlaw. O amo sa gidala sa imo Ginoo ang amo igsuon na nang problema in tawon sa iyang financial needs. Hinaot pang tagaay sa kaalam o mga tao nga iyang malapitan aron nga matagaan pod siya og mga alibyo sa iya makinanglanon adlaw-adlaw sa kinahanglan nga finances nga mga obligasyon. Amo sad Ginoo, ginadala sa imo ang among igsuon nga naa sa medida sa ospital ron nga nagmubo ang iyang potassium level kauban pod nga nanging problema sad. On the other hand nga nagtaas ang iya creatinine og ang iya nga uric acid, hinaot pa nga matabangan nga ang mga tambal nga gigamit sa iya, gihatag sa iya, makabaton siya og kaayuhan. Og amo sa gidala sa imo Ginoo ang amo nga igsuon si Brother Elias Arancis. Hinaot pa nga matabangan ni siya og mauli ansad ang iya mga balatian nga mag-ayo, labihan na kauban sa iya nga kidney problem. Og hinaot Ginoo nga amo sa gidala sa imo si Brother Johnny nga hinaot pa nga matagaan pod siya og pag-ayo sa iya nga mga sakit. Ginoo, kinitanan amo gi plastar sa imo atubangan. Hinaot pa nga dili magdugay nga sila sa Ginoo mga baton o may panlawas aron nga makadayig sila sa imo atubangan sa adlaw papahulay o adlaw-adlaw nga tanan sa ilang pagkinabuhi. O maging lighthouse sila sa kamaturan sa uban ng mga tao. Amen. Salamat gyud nga ikaw nagsabat sa among pangabay sa pangalan ni Jesus. Amen. Amen. Daghang salamat, Pastor, sa maong pag-ampo. O kita po papasalamaton sa ato mga kapaglaong mga kanunay po nagpadala sa ilahang mga prayer requests o praise reports. Now, mga kapaglaong, kita magpadayon sa ato ang nindot kaayo nga discussion kapaglaong Pastor. Mahitungod kini sa gift, no, or gasa, or regalo, mga kapaglaom. Last Sabbath, kung kamo na hinumdom sa ato ang episode, naghisgot kita og quote, kapaglaom Pastor, kung wala ko na sayop, no? Karong adlawa, magahisgot kita og very, naiuban ani expensive or costly, napiuban ani inexpensive lang. Mga kapaglaom, we will be discussing about the gift, and that is perfume. Ang ato ang quote of the day, mga kapaglaom, nagaingon, giving a generous offering can and should be a very personal spiritual act, mga kapaglaom. It is a work of faith, an expression of gratitude for what we have been given in Christ, mga kapaglaom. Pagkanindot sa ato ang quote of the day. Bisan mamalandong ko karon kapaglaom Renan and kapaglaom Pastor, when someone will give you a perfume, that should be or that must be so special yun. Exactly. Nice someone yung muhatag ni mo or perhaps family members, best friend ba ni mo or mga close friends. Kadang nasa ihatag ng perfume, makaingon siya kag, uy, special yun kaayo ko or special yun ni, humot yun kaayo ni sa katanan. Onya, dili na ordinaryo. Dili ordinaryo. Oo, kag dili man po adlaw-adlaw gamiton, di ba? Yes, kaya dali man po mahurot. Ang mga perfume, gagmay na nakaayo, pero mahal po. Mahal po. Mauna nga, kung mga kabaton kita, ana, that means, dakog yun ang gugma sa mga naghatag sa ato. Oo. That's right. Kapag yes. Na, tinood ka na, kapag laong... Yes, base na kanawat yes. Na po kag expensive or costly din ha, ang perfume, mangayo niya. Oo. Kanang makainumdum ko kapag laom Giselle nga sa bata pa ko or kanang maski karon nga naatay mga parente bitaw, mga relatives na to nga naa dito nagtrabaho sa laing nasod, yes. O makauli na sila, kasagaran nga mga dala ana nila is kanang mga perfume. And kini nga mga perfume, yes. Kung imo ni sila tanawon dito sa mga malls, perting mahala kapag laom Giselle. But kidney sila, mga humot kaayo. So, kanang special gyud kaayo sila ba? And yeah, nindot po kaayo taos kanang og simhoto na nindot kaya tong paminaw kay humot makaita sa tanan pud kung gamiton to nato. So sakto tong ginaingon ninyo ganihan no nga kung tagaan ta ni ini kay
kining special na ay special na siya banga no kay mahalun gud na siya mahalun. Contrary to kanang popular beliefs bitaw kapag laom Giselle nga kung tagaan ko no kag perfume kanang murag ingon-ingon na pud sa mga tao ha nga insulto ko no kay abi pa lang ko no kanang baho ka or sabi nga dili na siya ingon ana wa kapag laom it is for us to appreciate yang kana nga gift kung tagaan mo nga itaana because special na siya no gina mao gani nang mahalun na siya kay kanang specially crafted pud yun na ang perfume, right? And also, add on to that kapag laong pastor, kanang someone niya mahatag ni mo og very special nga perfume, mo pud to ang paborito pud sa naghatag exactly. Or something nga nahatag kapag laong pastor. Kapag Giselle, kapag laong na rin na, pero kina yes, to, isgotang rumbuntaga. Yes. Very, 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 very special. Yes. Daghang nga, very, very. Mm-hmm. Tulog na kami. Importante yun. Importante. Yeah. O, kinikita natong istorya sa Luke chapter 7, yes. Verses 36 to 50. Mm. No? O, kini, masumarize natong sa tulo. No? Kabang a very, very important subject. Alimbawa, what does the story teach about the importance of humility? Yes. Ikaduha, what does the story teach us about Thanksgiving? Mm. Very important. Mm-hmm. Yes. And what does the story teach about the gospel? So, dinhi, ma-focus ang aton discussion kapag labrina, kapag Giselle. Mm. Kini yes, Pastor. Kini tulo ka mga goals or objective, kini nga klase, kini nga istorya. Ito nang pag-tubagon kapag lang, Pastor, later on. Now, nice story sa Bible kapag laong pastor and we request you to give us the detail good sa maong sugilano, no? Bata ako mm-hmm. kapag laong pastor, kanong na yun magpabilin sa akong huna-huna kining word or phrase nga alabaster's box, no? Mingan din sila, sige, ispilinga doon ang alabaster's box, sige, perfume na lang para sa yun. Kanong na ako na madunggan kapag laong pastor, bata pa ako, kanong na yun na message sa mga minister o sa mga yun ang significant anang alabaster's box. Oo, thank you kapag laong Giselle ang kapag laong Reginan. Kini nga story na-record ni sa tulo ka mga gospels ra. Kundi na ay upat. Yes. Gibalik-balik ni siya sa three times sa gospels, no? Wow. And bawat story sa gospel naagi siya galingkod o gapungko o sa Ilonggo pa sa tiila ni Ginoisos. No? Maupo din atong story. Ang babae, kumong makasasala, iangkon niya o sa usa ka writing o nga gospel, gikuhaan sang seven demons ni Ginoisos o usa ka write sa gospel nga writer po nga amigo gyud ni Ginoisos ni tungod kay igsuon siya ni Lazarus yes. Nga permi siya kanunay nagapaminaw sa pulong sa Ginoo mao na nga nagpirmi gyud nga story nga scene nagalingkod siya sa tiila ni Ginoisos og dili lang gyud nagalingkod kundi nagapaminaw sa mga istorya ni Ginoisos very important na siya nagalingkod kag nagapaminaw. Kaya na may mga tao nga nagalingkod, huwag kapaminaw. Pero si Mary, naglingkod, gigastuhan niyang time, yes. Unlike sa iya nga mong igsoon, to asa kusina, siya, very important gisaya ang mga words gikan sa ato nga Ginoo. And then later on, ato nahibawaan, nga tungod sa iya gratitude o pagpasalamat. Nag-ipon yun siya katong spikenard or what we call that alabaster box. Sulod to spikenard nga perfume, no? And according to some theology, it is worth 1 year nga swildo. Ang bili ato, 1 year nga swildo. So, very important na. Gitigob-tigob gina niya. Very important, no? And one thing more is, mga kapaglaaw nga naminaw o nagatanaw karon. Dili lang siya nag-worship sa atong Ginoo. Kung dili, gigamit gyud niya ang, kaya masipan niyo, tingali or whatever, very special, gigamit niya ang iyaha nga buhok sa pagpahid dito sa tiilan sa Ginoo. Yes. And remember this, yes. Woman's hair symbolizes the glory of a woman. Basahan ninyo sa 1 Corinthians chapter 11, verse 15. Ang buhok sa mga babae, simbolo na siya
sang kahimayaan kaugdang sa babae. Mm. Labi na kung mga babae sa unang mga tag-as, mga buhok. It is a symbol of a woman's glory. Mm. And that point of time, nga nagalingkod siya sa tila sa Ginoo, nga ginpunas niya, ginpahid niya sa tila sa Ginoo, that means she surrendered her glory to God and worshiped Jesus Christ. And that is a very precious gift nga ginhatag sang babae sa ato. And the whole room na puno sa gitawag kahumot sa perfume. Wow. And that is ang point, ana, the whole world na puno sa gugma sa Ginoo when Jesus Christ died on the cross. Wow, pagkaninot, ana, nga. Wow. Laong pastor, gani. Yes, mga kapaglaom, naghisgot kita ni Mary Magdalene. Mm. If you remember the story when Jesus was invited kapaglaom, pastor, mga kapaglaom, sa usa ka Pharisee, nga mo kaon or mo dine sila nga panimalay din Jesus, nag-attend siya ni ato nga dinner, no? Now, it so happened nga pag-abot niya dito agyod sa Pharisee's house, dunay moto si Mary Magdalene, dunay siya ginabit-bit kapag laong pastor nga kining ginatawag na itong alabaster's box. Wala lang niya ginabit-bit mga kapag laong. Iyahang gihimo is pag-abot ni Jesus Christ, nitindog siya ug niluhod siya ug iyahang gipunasan ang basa nga tiil ni Jesus Christ agi sa iyahang mga tears, no, sa iyahang mga luha mga kapaglaom, tung iyahang gipahiran sa iyahang nga hair mga kapaglaom, and dili ilang na iyaha pag yung gikisan, no, og iyahang gipoured katong maong nga expensive perfume. Exactly. Tapos ang nahitabo sa story kapag laong pastor is naay nangutana, no, isa sa mga naa didto sa maong nga dinner nga nganong gibuha to sa maong nga babay kapag laong renan basin do na kay ideya o do na kay gusto pod i-share sa ato ang maong sugilanan. Nindot kayo kapag laong Giselle, no, kaninga story, no? Yes. And if you come to think about it, ang mga instances pa nga nung hair jud, nga nung tears jud ang gigamit along arang pa sa paghugas sa tiil, and nga nung perfume jud ba kay that just simply mean nga murag iya jung gi kuan ba. Para sa kuha, kay the way I see it, kay kuan siya kapag laam Giselle, no? I-humble niya ang iyahang self tungod sa katunga gesture, no? That's a sign of humbleness kay marabag ka ng surrender of some sort ba, no? Na mauna nga, ingon ato ang pagkabuhat. So, showing po nga marabag intense kaayo ang kanang feeling of humility niya anaga time. Yeah. And also adding to that kapag laom renan, no, usa sa mga itambong ato nga dinner is si Simon, and nakapangutana siya kang sa mga Pharisees og naka-question siya sa maong pagdawat ni Jesus Christ sa gesture sa maong nga babae, no, tungod kay sa ilang pagkahibalo katong babae kapag laong pastor day senior siya. Oh, exactly. And sa dagang mga pamaagi kaniadto na nasayop siya og sa mata sa tao senior gito nga babae. Exactly. How come nga si Jesus Christ or usa ka manluluwas, he was a prophet, nagdawat ni ato nga gesture, no? So si Jesus Christ mga kapaglaom nitubag sa maong nga pangutana, and kapaglaom pastor pwede ba nimo sa mao gani kapaglaom Jesus, thank you, no. Mao na nga nabasa man gyud ni Ginoo ang mga una-una sa mga Pariseo og ni Simon ato. Yes, yes. Nagingon sila nga ano nga gi-imbitar man niya, gi-accept niya ang babae nga makasasala. Mm. And later on samot pag gyud ang ilang kasuko kay nagsulti ang Ginoo, "Woman, your sins are forgiven." Wow. And dili lang sins are forgiven ang insulti sa Ginoo, kung dili ang nindot pagyod nga assurance. Nag-ingon ang Ginoo, "Your faith has saved you. Go in peace." Wow. So mga kapaglaom, kung naa si Jesus sa atong kiliran, yes, atong baton siya sa atong kasing-kasing, believe me, all of us will have peace
in our lives in spite ining crisis ng ini. That's yeah. Right. So ang pangutana, mga kapaglaom, what does this story teach us about the importance of humility, mga kapaglaom, atong hinumduman that ang Ginoo wala naglantaw sa unsa man ka costly, unsa ka dako, unsa man imuhang gi-offer dinha sa Ginoo, but He will look unto our hearts, mga kapaglaom, hinumdumi kini nga na makapangutana ta nganong na nabuhat dito ni Mary Magdalene, no? Wala siya nagduha-duha kapaglaom, Pastor, wala siya nahadlok despite sa mga unsay huna-huna sa tao nga nasa palibot. Number one is her fear didn't stop her. Agi sa mga like question like what will they think of me? Unsa man ilahang mawala ako tong buhat sa kailahang impressions ako. Another is her shame didn't stop her. No, bisan sa kaulaw and worthy niya nga mo approach ni Jesus Christ, apan wala gito nagapugong sa iya makapaglaom. Her feelings of insignificance didn't stop her. Again, mga kapaglaom, no, bisan small bottle of perfume lang to, nagpadayon gihapon siya sa iya nga purpose nga adto nga time. And another and last is the crowd of important people didn't stop her, mga kapaglaom. Whosoever ang narito, wala sila but ana. Correct, right. Yahang tuyo dito si Jesus Christ. Correct, right. Kapaglampas. Mauna nga, kini nga istorya, mga kapaglaom, naghatag sa ato og usa ka leksyon nga kung kita gitagaan og pagpakamaayo sa Ginoo, ato gipasalamatan pod ang Ginoo. Yes, usahay man pod ato nga pag-ampo, gitagaan na kita. Mao na nga na atay episode ato about Thanksgiving, you know, di ba? So malimot biya kita usahay, no, sa atong mga gisaad sa Ginoo og pagpanalangin ginhatag sa ato. Sa ato pa ngano nga nakabuhat ani si Mary Magdalene, because repeatedly God or Jesus Christ forgive her sins. And laliman kaada nga si was liberated from 7 demons. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Kapito nga daana. So yes. I think that is one way of giving her the emotions or the force nga magpaduol gid sa atong Ginoo. Mauna mga kapaglaom, palihog, di ginatong pagkalimtan nga kita mag pasalamat gyud sa Ginoo, gitagaan ni Ginoo sa bag-o nga kolor ang iyang kinabuhi. Gitagaan niya sa Ginoo nga bag-ong kahumot sa iyang kinabuhi. Og labaw sa tanan, gitagaan ni Ginoo sa dili matupong nga kalipay sa iyang kinabuhi. That's right. Mao ka na ang tubag makapaglaom sa pangutana. What does this story teach us about Thanksgiving, mga kapaglaom? Unsa ka kita pasalamaton sa ato nga kinabuhi, mga kapaglaom. Remember this, giving Jesus our best doesn't always mean material goods, mga kapaglaom. Hindi lang mga material nga butang nga ma-offer na to sa Ginoo, but you know, I believe what pleased Jesus more than the gift of perfume was the giver's heart. Amen. Of love, no, na ang yes. Sa paghatag, mga kapaglaom, useless ang imong paghatag kapaglaom, Pastor. Man, kung wala ang exactly. Gugma din haam, mag napugos lang ka sa paghatag, ano, amen sila, exactly. Kawang gina, mga kapaglaom. Ato ang hinumduman, what matters to Jesus is not the size of the gift, but the heart of the giver. Amen. Wala gitanaw ni Jesus Christ ang gihatag, no, ni Mary Magdalene sa iya habat ang kasing-kasing, ang renewed heart. Correct, ni Mary Magdalene. Ang kinalasan niya pangutana, mga kapaglaom, what does the story teach us about the gospel? Kapaglaom, Renan, basin doon na kay additional. Yes, so mga kapangutana, siguro tanong, what motivated Mary Magdalene to do this? No, ngano man gyud nga kanang gi-conquer gyud niya ang fear niya, ang iyang shame, feeling of insignificance niya, and wala na siya naghuna-huna kung sa pagkasulti sa mga tao niya. Siguro she clung on the promise ba that ang Ginoo kay nakita niya nga Jesus repeatedly forgave and restored her. No, mao ka na nga siya maski unsa pa na ang iyang gipaagian sa una, gloomy, shadowy kaayo ang iyang past,
For her siguro awful ka ito iyang past, but dito siya ni kuan ba ni cling sa promise sa Ginoo niya, and sa continuous nga pag forgive ug pag restore ni yes. Jesus Christ sa iya. Yes. And naaga ni passage gikan sa Isaiah 58:14 kapag laom Giselle nga iniingon ba nga I will cause thee to ride upon the high places of the earth. No, so it might have been a long way for Mary Magdalene, but this promise kay iyahanggi tuan pun most probably. No. And kapag laumrinan ang kapag Giselle, yes, I think and I believe that the story teaches us that the most pray o kanang itawag perfume na nabuak dili lang sa kwarto kundi sa tibuok kalibutan mano mao ang perfume sa gugma ni Ginoo nga nagtugob sa tibuok kalibutan nga mao ang iyang kinabuhi. That's ang wild. Kay Mary Magdalene perfume na to pwede to makuha sa uban yes. Pero ang kinabuhi ni Ginoo mismo mao ang naging sweet smell sa tibuok kalibutan nga bisag unsa ang inyong mga kapaglaom nga sala bisag unsa da kay da, kadulom sa inyong kinabuhi. Please and please again remember this story nga ang kinabuhi ni Ginoo gihatag para sa imo, gihatag para sa ako, gihatag para sa ato tanan aron kita may kabuhi nga walay katapusan. That's right mga kapaglaom, and mga kapaglaom atong padayunon ang ato ang nindot kay nga discussion in a while. We will be right back mga kapaglaom after this music video. Nagitagana sa mga balaan.
sa langit, di unang ikalimta. Dito sa langit, di unang ikalimta. Dito sa langit, di unang ikalimta. Welcome back to Let's Pray Pilipinas. This is the place where you don't have to pray alone. Pagkanindot sa mensahe sa awit, mga kapaglaom, no? Gikan ka to sa samba singers. And kanindot pamalandungon ba, mga kapaglaom? O kung maabot na ta dito sa langit, kaning tanan ng mga kagulanan nga naa na to, mawala ni siya, no? So, nindot kayo. I hope you were blessed by the message of that song. Amen. And so this time, although we are having mga difficulties, mga kasakit, o unsa pa na diha ang ato ang mga gisuffer dinhi sa kalibutan, dili ta mag-uol kay ang Ginoo nara gihapon dinha para ato ang maampuan. Busa, magpadayon kita kapag laong Giselle o kapag laong Pastor sa ato ang mga prayer requests na ay mga gipadala dinhi, ato ang tabangan sa pag-ampo gikan ni sender 8504 para ni kang Carmen o kang Maridol. Matod pa sa nagpadala sa text message, ngayon siya nga naglisod ang mga families sa anin nila, two separate families, kay comatose kuno ang duha, kani silang duha. So, inaot no, nga tandugo ni sila sa Ginoo, and maayo sila, mag-perform og milagro ang Ginoo para kanila, aron maka-function sila og pag-ayo og makatabang sa ilahang mga pamilya. Unya, ato pong ubanan sa pag-ampo si Sender 7468 kay pa, ang ilahang mama nagnam ang iyahang right face, ilang gipa CT scan kung tanawon kung anong ingato, dili pa gyud pud sila sigurado kung tungod ba ni sa iyahang blood pressure nga ni taas or kung unsa ba kaha ni ang cause ani ang ilang ginaot sila nga unta. Murag, dili lang kanang bati ang result sa CT scan ba nga mamaayo lang unta ang iyahang panglawas inigawas sa results nga dili lang bati yun ang results, no? So ato na tabangan sa pag-ampo. Ato pong apilan sa pag-ampo si Sender 0101 kay ang iyahang mata nagsugod na og kahanap mga kapaglaong tungod sa diabetes. So ang iyahang pag-ampo nga unta totally healed siya sa iyahang operasyon o kaning balatian niya magmaayo siya, no? Ato pong apilan sa pag-ampo kay si Sender 5834 gitrangkaso in town, mga kapaglaom. Unta ato siyang ampuan nga maayo na po siya. Ato pong i-apil sa pag-ampo si kapaglaom or rather Sender 8661 na balaka in town siya kay ang iyahang anak. Dili naman niya makontak ko, no? And maayong tag, wala lang siya'y kuan ba? Wala lang siya'y kanang mga kakulian bitaw niya. Wala lang daw tanah hitabo niya. Maglisod mapugod siya adto dito kung asa nagtrabaho ang iyahang anak kay napot siya'y mga financial challenges. So, hinaot nga, wala lang daw tanah hitabo sa iyahang anak. Kung makakontak kay sila soon. No? Lastly, si Sender 4009 magpa-special prayer request sila para ni Lloyd para sa iyang recovery and spiritual upliftment, mga kapaglaom. So, daghan king salamat sa katong mga nagpadala ni ini nga mga prayer requests. Kanong karong taknaa atong i-request usab si Pastor Elmer para muampo para ni ini. Okay, with pleasure. Mahanamo nga naa ka sa kataasan sa mga langit na may hatag sa imo nga mga kinanglanon sa atong amo mga igsuon, imong anak nga lalaki o babae, kining si Sister Carmen o Sister Maridol nga naa sila sa komatos nga sitwasyon. Hinaot pa nga matabangan intawon sila aron nga sila maka mata, yes, makabaton o may panlawas aron makadayeg pod sa imo nga ngalan. Mm-hmm. Amo sa dala sa imo Ginoo ang among igsuon. Si Ivy nga hinaot pa nga ang numbness nga iya na bati mangin negative matagaan og tambal
na ang resulta sa laboratory o CT scan makatabang gayod pagibalo kung asa naggikan ang iyang balatian. Aro matagaan siya ang tambal nga nagkaigo nga makahimangno siya sa iyang ginabati. Amo sa gidala sa imo Ginoo ang amo igsoon Brother Tony Cadiz. Ginaot pa nga matabangan nga makabasa siya og maayo ang iyang diabetes. Yes. Og amo sa Ginoo amo gidala sa imo ang amo magigsoonan. Nandoon ay mga trangkaso sa ilang panimalay. Ginaot pa nga pinaagi sa imo nga mga giya nga kaalam matabangan sila nga mag-ayo sad. Og amo sa gidala sa imo Ginoo ang amo igsuon sa kamahan nga nabalaka in tawon nga hinaot pa nga magiyahan ang iyang anak nga makakontak sa iya aron mabalik ang ilang relasyon o koneksyon sa ilang panimalay. Amo sa dala sa imo Ginoo ang amo igsuon si Brother Lloyd Martinez nga makabalik sa pag-alagad sa imo hangtod nga magligon ang iyang pagtuo. Salamat Ginoo nga gitubag mo amon mga panghangyo kay pangayo namon ini ihangyo sa pangalan ni Ginoos. Amen. Amen. Salamat, Pastor, sa pag-ampo sa ato mga kapaglaom. And additional prayer request, mga kapaglaom, 5497 alang kang Sister Conching. Mga kapaglaom, nakasinati siya og stroke, og ato siya niapili sa ato mga pag-ampo karon. And also, we have kapaglaom Lourdes and kapaglaom Sunny Boy Salcida nga doon na po'y balatian niya cancer. Let us pray for them, mga kapaglaom. We have also 7847 nagpadala sa iyang prayer request. Alang kang Pastor Samuel Bindusano, kapaglaom Pastor, President nato kini sa East Indonesia Union Conference, tungod kay admitted siya karon sa Madano Adventist Hospital uga nag-undergo sa iyang oxygen inhalation. Mga kapaglaom, let us pray nga unta adunay kabaghuan sa iyang lisod nga kahimtang karon uga adunay healing iyang madawat mga kapaglaom. We also pray alang sa tonga sender 7589 alang sa ato mga kapaglaom na si Jolene Dumanhog mga kapaglaom nagsuffer siya og cancer. We have also Ninong Justo for his prostate cancer naapod si Abet Cañete. Aduna po siya balatian niya cancer mga kapaglaom. So atong i-appeal again yahapod nga ang husto o Cañete family nga magpabilin malig-on mga kapaglaom niini nga crisis nga ilahang atubang karon. And also alang special prayer alang kang Grace o Claret alang pod siya nga healing sa maupod nga balatian mga kapaglaom. So let us pray now. Again, we request you to pray with us. With kapaglaom Pastor Pagunsan. Yes, with pleasure. Amahan namo nga naa ka sa kitasan sa mga langit, niining kabuntagon amo gi dala sa imo kini mga lahi-lahi nga mga pangalan sa imo atubangan, ang imo mga anak nga mga lalaki, babae sa lahi-lahi pod nga mga lugar. Amo gi dala sa imo Ginoo ang amo igsuon Sister Conching nga naka-experience siya og stroke. Hinaot pa nga siya ay mag-ayo og si Sister Lourdes Rome og Sunny Boy Salcida na hinaot nga ang ilahang seryoso nga balatian mag-ayo sad Ginoo. Amo sa gidala sa imo Ginoo ang among kauban sa buhat dito sa East Indonesia Union Conference si Pastor Samuel Bindusano hinaot pa nga bilang presidente sa maong union. Tabangin tawon sa Ginoo nga mag-ayo aron magdugang pa ang iyahang serbisyo sa imo kauban sa iyang mga panimalay. Amo gidala sa imo Ginoo ang amo mga kaigsuonan nga nagamasakit sa lahi-lahi nga klase sa cancer. Brother Colin Dumanhog, Brother Ninong Husto sa iyang prostate cancer og si Brother Abit Cañete naot pa nga kini nga mga balatian matabangan Ginoo kay dili ni lalim nga naay cancer ang usa ka tawo both physically and psychologically. Yes. Among gidalasan sa imo Ginoo ang pamilya ni Husto Cañete hinaot pa nga mag-ayo sad sila kauban sa amo sa imo mga anak lalaki babae sa tibuok kalibutan nga malikay pod sa pandemic nga ini.
amo sa gidala sa imo Ginoo si Sister Grace Oclarit. Naot pa nga makompleto ang iya pag-ayo sa iyang cancer problem. Ginoo, kinitanan namo nga mga ginahangyo, gihangyo sa imo mga anak nga lalaki ug babaye, tagain tawon sila og kasulbaran aron nga sila magmalipayon sa pagserbisyo sa ilang pamilya og sa imo sa nga simbahan. Kini among gihangyo nga mabato namo kay gihangyo namong kini sa matamis og halangdon og makagagahom nga pangalan ni Jesus. Amen. Amen. Salamat kay Pastor sa mga pag-ampo og salamat kapag laamanan sa imo hapon nga pagbasa sa ato ang mga prayer request. And we also would like to thank sa ato mga kapaglaom nga nag-uban kanato karong adlaw sa ato mga pag-ampo og nagtabang po sa diskusyon nato no nga nindot kaayo mga kapaglaom. Now atong pagahinumduman, this is in conclusion sa ato ang nindot nga topic, and take note next Sabat ato na pong padayunon kini nga mga monthly series nga gift mga kapaglaom. Our best offerings may seem insufficient in our eyes, but they are significant in God's. Giving God the best shows that we put Him first in our lives, mga kapaglaom. Amen. Yes, mga kapaglaom, let's remember that entire devotion and benevolence prompted by grateful love will impart to the smallest offering and the willing sacrifice, a divine fragrance, making the gift priceless value. Right, so but after willingly yielding to our Redeemer all that we can bestow, be it ever so valuable to us, if we view our debt of gratitude to God as it is really is, all that we may have offered will seem to us very insufficient and meager. Yes, mga kapaglaom, remember that the angels will take our offerings with us even in the poorest way, and present them as fragrant offering before the throne, and they are accepted by God. Giving a generous offering can add, should be a very personal spiritual act. It is a work of faith, an expression of gratitude for what we have been given in Jesus Christ. Amen, kapaglaom Pastor, and kapaglaom Renan, thank you sa kayo sa pag-uban sa atong discussion. I'd like to read this kapaglaom Pastor before mag-end atong program. When no one else sees the remaining good in our soul of a sinner, remember Jesus still sees a precious jewel. Amen. Okay, that ato ang good mga kapaglaom, og ato nang kuhaon din haa sa Ginoo. And salamat sa ato mga kapaglaom who are with us today og nakig-uban sa ato ang nindot kaayo nga programa. Join us again tomorrow mga kapaglaom sa lain na usab higayon sa pag-ampo og palihog. Ipadala inyo mga prayer requests and praise reports. This has been your kapaglaom Giselle of Hope Channel Cebu, reminding you that God shall supply all your needs according to His riches and glory by Christ Jesus. Yes, so mga kapaglaom, this is Kapaglaom Renan of Hope Channel Cebu, inviting you to cast your burden on the Lord, and He will sustain you. He will never suffer the righteous to be moved. And of course, this has been your Kapaglaom Pastor Pagonsan saying, let's pray without ceasing. Kami inyong kaupod o kaabag sa pag-ampo dini lang sa Let's Pray Pilipinas! Where you don't have to pray alone.